Jadi kan na bukan? Ngayon, hindi ah. Pangalan. Ay, gili lang mga mitay. Hindi ah. Bijay. Lagi? Naku, ikain na nun. Ano nga bunong gili lagi? Ayan. Ako kakabit. Mais nantin na ni. Ana. Ayan. Nakakalan na nag-iko. Siamuan? Asa? Ayan. Pag sa lang kayo sa harap ko kami. Nangyari ka dito. Buka mo. Kay daw tadi ya. Okay. Yang baru dia pernah kasih nang kayon man. Iya ki. Angkam nung raba nga iro wesay kasi ni tadya. Ada kayo punya aja kan. Ito anong nang kasi ni tadya. Sesuai. Ya kita ganyan. Makan galing na. Raw tadi ya kiki. Eraw tadya. Daw raw tadi ya. Ano ka na ako po nabigyan niya ito. Ina kita oras pa yan. Nga mo ipian sila. Iya. Ay nga raw tara. Dahil na bayar ako tara. kaburu aki kayo man. Wala na po idawan nanda. Awo tiyo.
woman ngawa min. Wo. Bawa. Jawan. Dawa. Manawa. Woman ngawa min dawa. Abang kakari kini ay no. Iya. Kakarianan karkuari man. Okay, see. Ano mayari? Kamagi awat siya. Kau tarap mau para-para kan. Ini aynan biru. Yang gap, yang bang tu benci kan jadi. Bukannya lo. Punti tak. Ibu ini betul betul. Betul pun. Kau berikut. Gigi mir. Yung ko ni dia kakakaya. Yang si phone one juga ya yakin ya. Ya ni kita YouTube. Nakaragi na dito na, udah diri na si kanin to. Ay dito katangnan. Jangan nga. Po. Sag happy. Happy. Yang nga yung buwan. Kurang tayo tama na. Dito amin te unahin ito Sibuna. Unahin na ito unahin. Gigi na yan. Saya mau ada. Right. Saya akan mungkin saya nggak tahu. Telepon ko. Miro-miroan. Miro-miro. Miro. Yung ano yan, dan na rin mo ito. Kay! Kami teleponan. Jesi apa ya? May mo ko na isa diran, Jais. Nanti Isa diran din, Jais po. Hindi kita kamay. Kung ni Ruya, Iya. di Ruya kakamakin. Ito yawa ako gusto. Iya. Ako na ya kamak, diran na yan. Mas mo yan ko na. Halita ko, harita. Kan sumoy. Ano yun? Maya. Kapuro yan. Ito aritiran na, arira ka nga. Naman. Diran na rin naman. Minsan ko yung hanya kakin na ito kung minsan kayo sa kaya sa kumabunta na ko yan. Ayan ako asparengan ng kanyo. Ay, tapos yan. Kasi pa orang kanyo. Ano tayo yung kanyo? Yung muraw. Miti yan eh. Ya ko na insan karuang ka telepon. Isa kay tutor ka na. Gigi. Nangan ba udah ada nakaparuan juga ya. Gigi. Ay, turo. Nakarigi siya. Siya rin gini. Kani kau kani rin yan. Natasas ko yan. Dili na. Nakakabakam. Pero maganda ba iligin siya sa bayay? Ako wala na dyan soka. Nadi soka na sa rumah. Ayak yan. Dyan soka? Sa rawa.
Iya, Pak. Sa kanila. Ya tahu ba yun? Enggak, telepon. Enggak. Enggak, telepon. Udah lari kebahin atau kobe? Ya, ini ya. Ya, ya. Rani. Kami lang gisok. Kami lang gisok. Nakari. Hindi ya, gitu kan. Kabahan. Oh, yun. Ang kabahan ka. Rani. Ano nang gitar? Kami lang gitar. Ya tahu apa. Tahu ba yan? Why? Ano ko, ako na mga kausakas ba yan na mga karawas na ano na. Sige, ay karawan. Kanan ka. Kari yun. Di mero-mero. Kangkang? Saka hindi mo na ko. May din yung powder ay namin. Kan. Oh, kaya mo kan kayo na meto. Dira na ko kaban. Iyan yun na. Pari sito ta na ratin. Hindi sila wa sa kafe niya na be. Ayo kan ko karaya ko si ko ko bin na. Kureliaran natin. May ba? Iya ko na. Kana ka din natin tiyas. Niro bi tubo ka pa ka. Yan ang kuro sila wan pa ka na. Ngana na trauraw to. Orang kemarin. Ya. Muna. Era. Masyado na yamay. Sorry na. Ay. Uy. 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 Para. Hiya rin mo tabo na ka. Yeah, may saya mga malakasaki na nakamera dito ito. Saya yakan ako. Ruwa, masih na. Tuloy mo. Uy.
Diretso na eh. Ay may eh. Ano ba yan? May support. Pero, Kaya tayo ni puka-puka. Sinangkan lang kay.